Sa tabo sa Kapitolyo, gibida sa lungsod sa Hinatilan ang ilang lamian nga puto buli o palagsing. Sa ilang stall mismo giluto ang puto buli nga giatngan sa mga customers. Ang puto buli o palagsing, mga delicacies nga ang ingredients gikan sa buli. Saan na siya paghimo? Taas man ang proseso ana gikan pa sa pagputol ngadto sa paglubok ngadto sa pag-ahab, pero ang amo diretso na lang ni kana naman may mga on dito nga baligya karang powder ba nga buli na nami sa tupad ilan na nang gi-extract gikan sa tubdan sa punuan. So mao gyud ni ato ipanghambog sa Hinatilan. Oh, uwana na siya usa na siya sa upat ka kuan nga makuha na mo sa buli. Ari lang mi dire sa among bot aron makatan-aw ka kun unsa ang puto nga buli ug ang palagsing nga maoy ginaingon nga suman budbud nga buli. Samtang ang lungsod sa Bourbon nagpaukyab sa ilang tuba ice cream. Ang lungsod sa Bourbon ilado sa ilang tamis nga tuba. Nunot ni ini gihimo sa ilang lungsod ang Tuba Festival. Usa gihimo nga ni ma'am? Ang main ingredients gid niya tuba. So mo na siyang tuba ice cream. Niya the rest na ang katunang para sa ice cream na gyud nga mixture. Mo na siya nakadiferensyaan na. Tastes like tuba. So muna po sa kalahian niya sa uban-uban ice cream. Lahi gid siya kay tuba man siya ang main ingredients niya. So daghan sa nang oryoso no. Oh, daghan gid ang curious na. Kasagaran sa makatilaw lamian jud mo balik-balik jud siya. Sa tabo sa Kapitolyo, daghan pang mga delicacies ug produkto nga gikan sa nagkadaiyang lungsod sa lalawigan sa Sugbo. Munching Austero, manginlabot ug magpakabana tungod kay ato ang Cebu.